gisulti na ni Kristo dinhi aning atong ebanghelyo ang tanan nga batasan ug buhat nga makapahimo natong tinuod nga anak sa Ginoo. Gilingay mong tupad ing na tinuod kang anak sa Ginoo. Ang tinuod ang anak sa Ginoo mahigugma sa kaaway, musugot lag tamparuson, musugot lag daog-daogon. Apan ang anak sa demonyo masuko gina sa kaaway, di gina musugot nga daog-daogon, di musugot dagmalan or tamparuson. Mao na atong pilian. Nya kasagaran sa atong kinaiya nga tawhanon nga acceptable kay dinis kalibutan, murag mopakita nga kita mga anak sa demonyo kaysa anak tas Ginoo. No? Sama anang kana kunong isig ka makasasala, mo pahulam na siya sa iyang isig ka makasasala, niya mag-expect siya og bayad. Mo na'y anak sa anak nas demonyo. Pero ang anak sa Ginoo matud pa ni Kristo magpahulam nya dili na maghuna-huna og bayad. Nindot no. Saban mosunod mo ani hay may inyong sundon nga mahimot ang anak sa demonyo o anak sa Ginoo. Nya ang tumong ni Kristo unsa man ingon siya unsa og ang inyong gibuhat maurasad ang gibuhat sa mga makasasala kadto mga biktima siyawa. Unsa may nabuhat ninyo nga labaw sa ilang gibuhat. Nya kadto sila di man to sila kasud og langit. Di sa ato pakita sang gasigig simba nya parihar sa tagbinuhatan nila. Wa gihapoy posibilidad nga malangit ta. Sayang. No? Sayang kayo. Mao bitang gitudloan ta mo dinhi og pagpanghatag nga way pagpang-expect og bayad kaning pagpamalit og slot, di ba? Mopalit mo og slot dinhi, wa gyud mo'y madawat nga kwarta in return kay di man ta mo bayad ninyo, hatag man na donation. Gitudloan sabta mo nga parihaan ning atong slot sa pagpanghimog balay kaning atong sitiyo o kaning pagpanghatag og mga bugas ngadto sa atong mga kabos nga pamilya, di man gina sila kabayad, di man gina usahay pa mounay pa na nato og hasol libakon pataana nya kana sila mo ikusog ayo magsigig tungit, magsigi og sugal, di gani na manimba ana nya kana sila nagpuyo-puyo, di gina maminaw nato ngayon ta pagpakasal mo sige yung puyo-puyo, pero magpahimog balay kay ang ilang balay gubaon kaayo, mulinya na kay mangayog bugas, pero ingno nimo pakasal duko ra na di gina pakasal. Mga masinupakon kay na sila. Unya kon pananglitan dili na nato sila tagaan kay tungod dili sa nila sundo ang atong isulti matud pa ni Kristo unsa may kalainan nimo sa ubang mga tao nga mga makasasala. Nguna sa unang pagbasa si San Pablo ang iyang yung sentro dili ang iyang kahibalo. Nahibaw man siya nga bisag unsang pagkauna pwedeng kanon. Ingon San Pablo nganong magguol ko taong ka ng pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios nga di man na tinuod nga kung imong gihalad sa Dios-Dios giangko na sa Dios-Dios, di man na tinuod usar may Ginoo. So pwede ra ginani mo kanon sa imong kahibalo, pero matod pa niya maghuna-huna sad ko sa mga huyang o pagtuo, huyang o kahibalo. Kung sa akong pagkaon aning pagkauna makasala sila, adi lang sa kumukaon. Pasabot muantos ta aron dili makasala ang atong isig katao. Lingay mong tupad ing na muantos ko para di ka makasala. Ing na muantos ko aron dili ka makasala.
Pananglitan ron, inahan ka, nya magyaw-yaw ka, ngadto sa imong anak. Ang imong anak, makasala, dili. Ha? Kana bang imong kasabaan ba, imong yaw-yawan, kanang imong anak, makasala na, dili. Dakong posibilidad, makasagin na. Kaya mo tubag-tubag mo na nimo sa iyang kasing-kasing. Aka mo good, nakasuway man mo. Ako nakasuway sa guwana, katong batanon pa ta. Bata pa ta ba? Ikang buang ka, ikang tapulan, nakagahil ng oni mo. Magising sa tagin. Sige taga na. Labi na tos maanhing mama na ko sa una. Moingon rin, may pagipatay ta mo, gikaon ta mo, balik, so ta mo sa akong tiyan. Mga badlungon rin kayo mo, mga gahi mamugo. Magsige sa kong ingon sa kong nauna. Kana. May ako'y nagmugos na matao ko. Mugos matao ko. Sa ako lang ng huna-huna. Di nakasa na ko, kay makasa ko ta sa huna-huna, sa pulong o sa buhat. Muna, ang punto ni San Pablo, ayaw tagaig higayon ang imong isigkatao nga makasala. Nanglitan, kanang giingon ni Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, patamparos ang pikas, kanang pagkasultihan ni Kristo. Unsa may iyang gilikayan, nga ikaw dili mahimong instrumento aron mudaghan ang iyang sala. Kay kung musukol kaniya, musamot gina kadaghan iyang sala. Nya ikaw sad nga nisukol, nakasakawa. Nakasa na sa kadi ang sala midaghan. Pero kung magpatamparos lang ta sama sa gibuhat ni Jesus nga nagpatamparos lang, nagpakulata lang, wa gyud musukol. Ang katong nagtamparos ni undang yun. Wa na magsigig tamparos. Ang kisa pa imong tamparoson nga namatay na mas Jesus. Di ni undang. Nya sa pagkakita nila sama sa senturyon, pagkakita niya nga ang ilang gisigihag kulata, namatay na nga wa gyud mosukol, namatay nga wa gyoy bisan gamay nga kalagot nga gipakita sa iyang naong o sa iyang sinultihan. Unsa may nibuhat sa senturyon, pagkamatay gid ni Jesus, matud pa sa atong ebanghelyo diri sa laing dili kaning ebanghelyo ha, sa katong account sa pagkamatay ni Jesus, miluhod ang senturyon sa yuta. Miluhod og niingon, tinuod gyud nga siya anak sa Dios. Makakita ang mga tao nga kita di ay anak sa Dios kung dili ta mo padaghan sa sala. Sama ng pagpahulam. Kanang pagpahulam, maayo kay na nga buhat. Ang imong gipahulaman, ang ang tao nga nanghuwam nimo, makaingon ito, salamat Ginoo, salamat in taon Ginoo. Ana man to no? Igpaningil nimo, unsa may iyang bation. Moingon siya, salamat Ginoo, gipaninglan ako mo ana. Ginoo in taon, hala, unsaon ako pagbayad ani. Adi maghuna-huna na siya, unsay iyang isulti, mamakak siya, maghimo siya mga rason nga di tinuod. Unsa man na, nakasa siya wa. Nakasala na kinsa may hinungdan. Ikaw nga naningil. Ikaw nga naningil, nakahatag kanyang higayon nga maghuna-huna siya kung sa isa nga akong himuon, mamakak, mamasangil, ana. Nya kay wa man gid siya mobayad nimo, nya ikaw naningil man kaniya. Unsa may imong bation, labi nag nasakpan nimo nga naghimo-himo lag istorya. Maglagot ka. Nya paglagot na nimo, nakasa ka wa. Okay, nakasa na ka, siya sad nakasa. Namakak, ikaw naglagot. Karon imo mang gipagawas ang imong kalagot ngadto niya, imo mang siyang gingnan, ikaw baka baga gini mog naong wa jud kay kaikog ako pagpangayo nimo nako kay nagkinahanglan ka gihatagan din ka nya karon mura lang kagwa imo lang kung unya-unyaon bagaan nimo naong mo singhag sa to siya nimo di na mo magtagdanay nya nakasa mo nya magdungan mog simba din Unsa may tan-aw sa mga tao ninyo, anak pa mo sa Ginoo o anak sa demonyo? Inyong mga naong palangdaan, anak na sa demonyo, kay mga kusmod kaayo, ana mo'y smile. Kay ang anak sa Ginoo, smiling. Mo na ingos Kristo, buhata ngadto sa uban, ang imo sang gustong buhaton nganha nimo. Ana,
Gusto ba kang paninglan kanunay bisag wa kay kwarta? Dili. Gusto ba kang tamparuson? Dili sad. Mo na ayaw pagpanamparos. Sa ako may gitamparos, ay sadli lang. Huyang man na siya sa iyang pagtuo. Huyang man na siya sa iyang gugma. Ayaw pagpadala. Liguna ang imong gugma. Buhatan ngadto niya ang imong gusto niyang buhaton nganha nimo. That is the basic principle nga gitawag na itong golden rule. Nga naman, kay kung ang atong buhaton sa uban, mao ang atong gusto nga ilang buhaton ngan hinato, magkahiusa kita. Ni ayaw himo ang rason. Iya man ning gibuhat nako ang magdi ko musukol. Kamong mga ginikanan, hasta apil na sa kong pare. Ganahan ba mong suklan mo sa inyong anak? Malipay ka kundi siya musukol, no? Murag baka pahungaw kas tanan imong gibati. Ako sa pare di sa ko ganahan musukol ang sakristan o ang driver. Mga liktor ana di ko ganahan musukol. Mutubag-tubag ganin na sila, lami kayong patyon. Mao na kung ikay naunhan nga siya na suko nimo ay yung sukol. Kaya di man sa kaganahan nga suklan. Unyas pinaagi ni anang maong buhat nga di nimo siya suklan, mag-anam na siya og melo down. Labi na gyud imong ingnon, sorry kayo ha, saylo ako. Kay sipyat ko ato da. Nakalit akong buhat, nakalit akong yaw-yaw, nakalit akong tingog. Ana, sorry kayo. Magsige na to siya ingon, sorry. Pero mag-anam na to kahinay, anam na kahinay. Dugay yun. Ingnon pa yung kas imong anak, guwapa lagi ka ma. Guwapa pakong naong ni mo daw. Nakwaon ito niya imong mga gibuhat, kato imong gusto, iya ditong buhaton. Ay kataw-tauran, magkanta-kanta na ka, maglayog-layog na sa kas imong anak. Love, giti ka kayong anak ka ka. Gaita Jollibee mabi. Tagaan rin na mo. Di magkahiusa na mo. Napaysala, wa na. Sige. Lingi ay mong tupad. Last nga lingi. Ing na gusto ko malipay ka. Ha? So buhatag yun ang makalipay sa imong isig katao. Kay mao man sanay atong gusto nga buhaton sa atong isig katao ngan hinato. Ang Ginoo milipay gid siya nato. Giyon sa tanya paglipay, naganto siya og nagpakamatay para nato. Ang mga apostoles samang San Pablo, ang mga santos sama nila ni San Vicente Ferrer, naningkamot yun nga lipayon ta hangtod karon. Ang mahal nga Birhen Maria, gigamit niya ang tanan aron ta malipay, apil na ang pagtugyan sa iyang bugtong anak. Mauna nga kining atong tubag sa Salmo, ato gining hinumduman og atong puy-an. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Kaning dalan nga walay katapusan mo na gitawag og kinabuhing dayon or kalipay nga way katapusan.